na gyud mahuman ang 24.4 ka kilometro nga kalsada sa isla sa Pilar. Ang maong kalsada na aprobahan sa miaging nga administrasyon ug ipunan og 15 milyones sa kasamtangang administrasyon upos ni Gobernador Jujel Davide. Matod pa sa municipal engineer sa Pilar na si Engineer Robertson Bolinaga, 19 ka kilometro na ang nahuman kung nagpadayon pa ang pagkongkreto sa nahabiling 5 ka kilometro. Nakatabang usab sa pagpabuhat sa maong rehabilitation and development project ang 95 milyones gikan sa nasudlong pangagamhanan ng mga ahensya sama sa Department of Tourism o Department of Public Works and Highways ubos sa usa ka convergence program. Dugang sa municipal engineer, isiguro nila nga maayo ang pagkabuhat sa maong kalsada ug gani mas baga ang mapagpili. Sa pagkakaroon, aduna sa gibuhat ng pagpalapad sa pantalan sa isla. Ang proyekto giabagan sa Department of Transportation and Communications o Cebu Port Authority. Iaprobahan na sa Cebu Provincial Board ang joint venture agreement sa lungsod sa Cordova ug sa Metro Pacific Tollways Development Corporation niadtong Abril 26. Naglakip sa maong agreement ang mga detalye sa gastos, disenyo, maintenance ug uban pa alang sa pagpatukod sa Cebu-Cordova Bridge Project. Ang maong proyekto sa tulay nagkatindad og kapin 27 bilyones pesos ug sugdan sa pagbuhat sunod tuig. Ang maong tulay ipangalan kay Senior Santo Niño ug gidahom nga mahuman karong tuig 2020. Sa laing bahin, ang probinsya sa Cebu nakapagawa sa 49 ka milyones na pesos sukad tuig 2013 hangtod nito iga alang sa mga barangay volunteers sama sa mga tanod, health workers, nutrition scholars, animal health aides ug mga daycare center workers. Ang mga barangay frontliners na bilan ni Gobernador Jujel Davide na mga heroes sa kabaranggayan tungkol sa ilang mga dakong tabang ilabi na sa panahon sa kalamidad na kadawat ug hinagmang kahalikay gikan sa probinsya. Ang pinakadakong nadawat sa mga health workers o nutrition scholars moabot og 2,400 ka pesos, samtang ang mga animal health aides o barangay tanod moabot sa tag 1,500 ka pesos depende sa internal revenue allotment o abot sa ilang tagsa-tagsa ka mga barangay. Ang pagpanghatag ng insentibo usa sa mga pamaagi sa Kapitolyo pagrutag og importansya sa mga barangay frontliners tibuok probinsya. hard on the spot ang usa ka gatusod sa 65 ka mga aplikante atol sa gipahigayon nga job fair sa Provincial Employment Services Office Confeso niadtong Mayo 1. Kapin 4,000 nga mga trabaho gikan sa 38 ka mga kumpanya ang gitanyag sa 1,500 ka gatos nga aplikante atong adlaw. Si Renato Sarin Jr., usa ka IT fresh graduate, apil sa gi-hire on the spot isip store clerk sa Metro Retail Stores Group Incorporated. Si Sarin nagkanayon nga ikalima na niyang pagpang-apply og trabaho sukad sa iyang pag-graduate ug mapasalamaton kaayo siya sa Kapitolyo sa oportunidad nga gihatag sa maong kalihukan. Si Sarin nagkanayon nga ikalima na niyang pagpang-apply og trabaho sukad sa iyang pag-graduate ug mapasalamaton kaayo siya sa Kapitolyo sa kahigayunan nga gihatag sa maong job fair. Kini si Renra Faith Sayon alang sa Subo mga uswagon. Nagtagbo ang mga Cebuano marine conservationists o ang probinsya sa Subo alang sa usap na panawagan ang paapil sa mga treasure sharks na makita sa Mualbuan sa Convention on International Trade of Endangered Species of Buwan, Fauna and Flora o CITES. Ang CITES ay usa ka kasambutan sa mga gobyerno sa nagkalain-laing nasod kabahin sa mga tanong ng hayop na mahimong ibaligya apan nagsiguro nga dili makompromiso ang mga populasyon. Karong maabot na Setyembre, ang mga representante alang sa CITES pag-abot alang sa usap ka international na convention ug mamahimo kini dinmo alang sa panglakip sa mga iho sa Appendix 2 sa CITES. Hilauman nga sa ilang malakip na ang maong klase sa mga iho sa lista, adunay kasiguraduhan na mas maprotektahan kining maong mga mananap dili lang sa kadagatan sa Subo kundi sa tibuok Pilipinas hangtod gawas sa nasod. Ang mga treasure sharks na kanunay makita sa Monad Shoal sa Mualbuan dako og natabang sa ilang turismo. Gipanghimusgan sa mga molupyo sa mga lugar na maprotektahan ang ilang kadagatan o mga mananap nga anaan niini.
Suportahan sa probinsya ang maong kausa, pinaagi sa usa ka ordinansa nga dili sa pagpanako, pagpatay o pagbaligya sa tanang klase sa iho nga nasa kadagatan sa probinsya. Iklaro ni Ana Ocosa sa Save Philippine Seas nga ang mga iho adunay dakong papel sa kalikupan o mas bililong kini kung buhi kaysa sa kinilo na kini sa pagkaduhan. Ang panagtagbo sa limutan sa mga ahensya sa gobyerno sama sa Cebu Provincial Environment and Natural Resources o PENLO, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR o mga pribadong organisasyon sama sa Save Philippine Seas o Greenpeace Philippines. Kini si Persani de los Reyes, alas sa Subong Maus Suave.